Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod. Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Conieti and Company, RC Daisy Golosinda, Carmelita Mabini Flower Stole 148, Arturo Maria Daniela 4D Quadra, James Marivic Bayana and Children. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Edi Aya, Joel Tao. Birthday blessings ni Rebe de Tablan. Pasalamat Nilo and Angeli Ahat, Gina Bunghanoy and family, Philnar and Kadimas family. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuling dayon, Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomasias, Oligario Gabukan Sr., mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, deceased members of Kadimas and Philnar, o Faustina Bornia. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. The Lord be with you. Today is Pentecost Day. Gando na ito pagkunsat sa Espiritu Santo diha ka nato. Diha sa itong simbahan. Mahinao ta nga dinhi ka na pagsaulog Santos nga misa ato matagantaman ang gitawag presence of the Holy Spirit sa itong kasing-kasing. No? So puno ato kasing-kasing sa gugma, mauman na ihang timaylan siyang presence. Mahinao ta nga ato sa panimalay karon di sa ulog ng Santos nga misa unta ang mukunsa ng Espiritu Santo sa panimalay ug mapuno ang gugma ang inyong panimalay. Diin sa gugma na ang healing of body and soul. No? Ug tanang mga igsuon nato ning sa ulog ng Santos nga misa. Pero maandam kita pag sa ulog ni ini. Ato pagayon sa Espiritu Santo ang kanang the spirit of paghinulsol, kapasayloan sa mga sala. Basulan na ito ato mga sala. Isulit ko ang
isugilon sa'yo ka man nga kiniingalaon isa rin laman sa Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasulo ng ato mga sala, dadun ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dito sa yuta. Ginoong Diyos, ang magagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagamasalamat kami kanimo. Nadadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, gawa ng ang pamanuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbobo karon sa mga kasing-kasing sa nagatuo kanimo. Kadto mga gasa nga imong gihatag sa pagsunod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo dias kayo sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes,
Ang tanang magtutuo, nagtigom sa usa ka dapit. Og sa kalit, may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, og milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga reliyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasud sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og hilabihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan. Dinhi kanato may mga taga-Partiya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asya, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato, taga Roma, nga mga Hudiyo, nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo, ug may pipila pa kanato, nga taga Creta, ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan, nakadungog kanila, nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo'y padala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sa yuta. Ginoo'y padala ang imong Espiritu, Sa yuta, daigang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo'y padala ang imong Espiritu, Maruha ang naong sa yuta. kun imong kuhaon ang ilang ginhawa. Mga matay sila ug mobalik ngadto sa abot. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Ginoo'y padala ang imong Espiritu, ang naong sa yuta. Mulong tadunta sa gihapon ang himaya sa Ginoo. Ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhay.
mahimot unta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug baguha ang nawong sa yuta. Gikan sa unang sulat ni San Pablo sa taga-Korento. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak. Nagitangkahan nila ang pultahan, kinahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha sa Jesus na rewala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Umon siya makasulti ni ini, yang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilahang pagkakita sa Ginoo. Yan si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Sulti niya kini, kunya gihuypa niya sila ug giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasiluon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Ug kung ang ilang mga sala dili inyo pasayloon, dili usab kini pasayloon.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Humanag yun ang eleksyon. No? Ang pangutana, kinsa may nakadaog. O ang tubag ni hibaw na ta. No? Kaya naanaw sa man. Ang karaghanan. Ang laing pangutana, mao kini, kinsa may inyong gipadaog. O kinsa inyong gibutuhan. Ang tubag ni Ana, ranan ninyo. Kamu rin hibaw ni Ana. No? Pero labing importante pangutana, mao kini, na kinsa mag-unta gyud ang angay ng makadaog o ang kinahanglang yung mudaog. Ang tubag mga igsoon mao kini, ang katawhang Pilipino, our nation, kitang mga tawhan, mao gyud unta kinahanglang gyud o kita gyud kinahanglang mudaog. The people of the Philippines. Kung atong pag-eleksyon giawhag ta simbahan nga mag-ampo ta dunay malinaw ng hapsay nga eleksyon mga igsoon. Karon, no, ang simbahan o kita giawhag nga mag-ampo kita pag-ayo. Haron nga kumaning eleksyon na, no? Kita magbadaogon gayud. Nga ang ingon nato malinawon gyud ta, no? Unya maghiusa ta. Unya magbalambuon ang Pilipinas. Atong iampo mga igsoon nga unta manang eleksyon na natanang gitawag tug ang healing and reconciliation ba para uli. Pangayon ito sa grasya sa Espiritu Santo kanang gasa sa pagpaubos o kapasayloan sa mga sala. Karon adlaw, ginanta mo ganina nga maunay karon atong gihandom ang the solemnity of the descent of the Holy Spirit pagkunsad sa Espiritu Santo. Diin gi tuman sa Ginoo ang iyang sugo sa padala sa Espiritu Santo aron kini siya magtudlo kanato sa gitawag sa gugma sa Dios, magtudlo nato, no, sa dalan sa kamatuoran ug magtabang kanato pagpuyo Kristohanong kinabuhi. Mabitaw mga igsoon nga let us all pray for our nation ba, no? Nga diha sa Espiritu Santo nga unta magbadaogon kitang tanan. So at this moment I would like to ask you, let us pray together. Pray with me for our nation. Come, Holy Spirit, kunsad Espiritu Santo. Fill the hearts of your faithful. Puna ang kasing-kasing sa imong katawhan. Enkindle in us the fire of your love. Padalaaba ka namo ang kalayo sa imong gugma. Send forth your Spirit. And they shall be created. And thou shalt renew the face of the earth. Ipadala ang imong Espiritu ubaguha ang dagway sa yuta. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita, haron mo kung sa natong Espiritu Santo. It is through prayer na sa pag-ampo. Sa unang pagbasa, mintras ang mga tao, mga disipulo, nagpundok, nag-ampo sila, ni kunsad ang Espiritu Santo.
Nung nga itong mahal nga birhen, mintas nag-ampo siya, ni kung sa niyang Espiritu Santo na mo sa inahan sa Diyos. Ang atong Ginoo, human nga bunyag, nag-ampo siya, ni kung sa ng Espiritu Santo. So it is in our prayer, di man when we call on the Spirit will come to us. Yun. Always call on the Spirit. Gani, basta Spirit tawag ni mo dali kay mo duol. Kana gani magduwa og Spirit of the glass, mo tawag og Spirit na maposes gina sila. Pero kita, when we call on the Spirit of the Lord, when we pray for Him to uban ka nato, He'll be with us. Prayer, magsuon. Muampo kita. Unya, sumara sa pag-ampo, atong iampo, nga unta, that He will fill our hearts. Puno niya ang atong kasing-kasing sa gugma. No? Sa gugma. Nung ta atong pag-eleksyon, no, ang atong kasing-kasing na puno sa, we're divided tungkol sa mga issues, sa mga butang-butang, sa mga ngilan nga pulong. We were napuno ta ni ana ngayson in our hearts. No? Unang nagdiagay katunga-tunga ta. Mabitaw, let us pray, pidagi sa Espiritu Santo, nga unta, no? Puno niya atong kasing-kasing sa iyang presensya. That He will make us the temple of the Spirit. Unya, dadun niya ang mga gasa sa Espiritu Santo sama sa ito pinagkiusa, gugma, pinagkiusa, tanang grasya, gasa sa Espiritu Santo. Munang nindot kayo ba nga, again, we pray, no? Haron ang we will be filled with the Spirit. Kada bitang prayer ni St. Francis, no? Nindot kayo, St. Francis, if you pray with me. Ingon siya, Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me show love. So kung na ay kasila kasing-kasing nako, kuha ka na ulihi sa gugma. Where there is injury, Lord, pardon. Kung sa ako ang kasing-kasing na ang samaran, na ang dihang kaligut-gut ba, ilisi ka na sa Espiritu sa pagpasaylo. When there is doubt sa akong pagduda, no? Ilisi ka na sa kasing-kasing. Fill my heart with faith. When there's despair, no? Lord, kuha ka na and let me have hope, paglaom. When there is darkness in my heart, Lord, then agi ka na sa kahayag sa imong naong. And when there is sadness in my heart, please, Lord, joy. Ato ka ng pag-ampo. Ngaunta, danagan o kaha, will fill our hearts. Puno niya atong kasing-kasing. Sa atong pag-ampo sa Espiritu Santo, mag-ampo kita. Ngaunta, padilaabon yun niya. No? Ang siga sa pagtuo. Inkindle us the fire of your love. Kung nahinunod ka sa unang pagbasa, ang mga disipulo, nagpundok ito, nagtago, kaya hadlok sila. Kuyawan kay sila. Pero pagkunsa sa Espiritu Santo, inkindle na, nidilaab na ang diya silang kasing-kasing ang gugma sa Diyos. Naibawta nga sila na isog kayo, ng gawas na, ng wali na, o gani, mahal na malipayon kayo ni hatag silang kinabuhi para sa ilang misyon. Ingon na ang power of the Spirit na. Diha nila. Kita mga igsuon sa atong pagbunyag na Espiritu Santo nato, and with all the gifts of the Spirit, pagpirma nato na ang Espiritu Santo nga naglig-on gyud nato. Utana ko, do we feel ato natagataman nga nidilaab ang Espiritu Santo sa kinabuhi, sa atong pagpuyo, sa atong pagtuo, sa atong relasyon sa isig usa. Nidilaab ba diha ang gugma sa Dios kanato? Ako mag-ingon ko ba nga kung no atong naging eleksyon ba,
kung ang ilahang gitawag to ang ilang gugma sa politika ba, no? Nakapadilaab sa mga kandidato gyud, kita ka ilang pangampanya, gasto sila, suroy gabi, no? Nagpainit tanan, dilaab gyud, no? For the sake silahang ambisyon kandidatura ba. Sus kung kita, naapalang dang gitawag to kainit tong gugma sa Ginoo ba. Nya mo dilaba tong kasing-kasing. Maka-imagine jud ko ba, pag kanindot yun siya sa to ang mga misa ka ba, it will be so much alive with the passion. No? Dito matawag ano ka, pagka-boring sa misa, makatugo. There should be life untag yun. There should be passion. No? Natuwa sa mga paambit to be full of inspiration bitaw. Natag yun. Dili kay gitawag to manimbata para makatuog tas walis pare. The Spirit is there. Kung ang Spirit. Kung ang Espiritu nato, ang Espiritu na nato yun, no? Magdilaab na ang atong community, my God, di gini gitawag tong community nga marag ingon na to nagluya lang ba? No? Vibrant jud kay ni, no? Vibrant not only in singing but in caring for each other, no? Unta gyud makita niyo ba nga ato ang simbahan, unta gyud buhi siya, malipayon siya. Nagdilaab ang gugma diha ni Kristo sa Eucharistia o diha sa iyang igsuon lipas mitay mga ugkabos. Munang we pray nga unta madilaab ang gugma sa Dios nato. Madilaab. And then sa to pag-ampo sa Espiritu Santo atong gipangayo nga unta ang Espiritu Santo mousab sa dagway sa to sa kalibutan. Dinhi sa Ebanghelyo mga igsuon ang atong Ginoo nihatag, no, napakita sa mga iyang mga disipulo nga gihatag niya ang Espiritu Santo uban sa pahimangno nga pagpasayloay mga igsuon wa gyud mahimo, no, nga gitawag to renewal or healing na may tabo. Wa gyud mahimo ni ana kundi na to madawat ang Espiritu Santo, ang Spirit of the Lord, diin na ang kapasayloan sa sala. There is no ingon ato ang naso will be renewed, no, mulambo ta, no, there will be reconciliation, pero it will never happen kung wa na ang pagpasayloay. Ang renewal has to be gikan diha gyud sa kasing-kasing nato. Importante kay na siya. Ang tinuon nga pagbag-o sa dagway sa kalibutan mo na mausab lang ang dagway sa kalibutan. Kung mausab ang dagway sa imong kasing-kasing, maghinulsol ka, mapasaylo ang mga sala, unya na ang gugma sa Dios diha kanimo. Mga igsoon, doon ay panultion ba nga if you lose your money, you lose much. If you lose your friends, you lose much more. But if you lose the Spirit, you lose everything. O sa laing bahin, may panultiuno sa mga ingon, nga bisan pa sa imong kapakyasan, bisan pa nawa ang tanubutang sa kalibutan, pero wa mawa gyud ang Espiritu sa imong kasing-kasing, ang Ginoo nagpasalig that you will overcome gyud. You will overcome. You might lose everything in the world. Failure ka, hagpon ka, discouraged ka, tanan yun. But then the Spirit there is there in your heart. You will really overcome. Mga igsoon, we need the Holy Spirit in our lives. Ang kaayo lang, ang Espiritu Santo na itong kasing-kasing, we're the temple of the Spirit. O kana, mabatagan na niya, diha sa gugma nga itong gibatis sa isigyo sa gugma nga naadya ka nato. Muna, let us always pray, no? That the Spirit in our hearts ba, kinigyod, magilab. Umao, I would say, come, Holy Spirit.
Ngalan sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga mahal magagagahom sa tanan. Ubuhat sa langit ug sa yuta. Yesu Kristo iyang anak kabugtong. Ginoo nato. Kunam ko na lang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Kisag-kisugon ni Poncio Pilato. Gilang sa krus na matay gilubong. Mikudsan sa mga minatay. Kitulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios ang mahal magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, aron ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Nagitagan makita sa Dios sa gasa siyang kaugalingong kinabuhi, pinagis pagkunsad sa Espiritu Santo. Udangob kita karon ngadto kaniya, uban sa pag-ampo, na dinasig sa Espiritu Santo, utaaw kita sa mag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan, mahiusa, isip usa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuoran, nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayud, sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga anaa sa kahimtang sa sala, nga ang Espiritu sa kadait, maghatag kanilag kadasig, aron makatagamtam sila sa kapasayloan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga mao'y maghimo nga balaan sa atong iyo karistikanhong mga gasa, magalig-on kanato, ilabi na sa atong bag-ong leaders sa nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Tupilo kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kalag sa mga nangamatay, nga mahingpit na sila diha sa kinabuhing espirituhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Magagahom nga Dios, dawata kini mga pag-ampo gikan sa katawhan, naghiusa sa Espiritu Santo, na kanunay nagpuyo sulod ka namo pinagi ni Kristong among Ginoo. Amen. You are my
strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, you give up, I be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Ay, magamahan. Kaysa mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. O Diyos, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo, nga imong gisugo ka namo, maghimuon ka namo nga mas magkarunayan sa pag-alagad kanimo. Kini ang pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug Sanctus nga Amahan Diyos tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Ug nagasadya kami kanimo nagasadugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo. Kanila nga gipili mo ng mga anak nga sinago. Pinagis pagigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. O sa imong hingpit ni misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ning adlaw sa pagsugod sa mahimugso ang simbahan. Gipadayag sa imong Espiritu ngadto sa tanang katawhan. Ang usa ka matuod nga Dios. O gihimo niya nagikan sa daghang pinulungan sa mga tao. Maghiusa ang tingog sa pag-ila sa lamang kapagtuo. Ug busa taliwala ning kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nagsadya ang tibuok kalibutan uban sa mga anghel sa langit. Nagsangyaw sila sa imong himaya. Dirog sa way kuno nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo.
sa kaganguhan. Puno ang langit ug yuta, Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santo, ikaw na tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas sudugon ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipika sumihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kinapag-usal, mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniya aron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka namon. Pinaagi sa imong krus, o pagkapan luwas sa kami. Paghandos nga matayon pagkabanahon ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga angayang na matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas tugon ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumig na yung simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinunod sa mga igsuong nangamatay. Malaom nga banhaw sila ang tanang nangamatay. Kaluy kami tanang magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles sa mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kaniya magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-ampo kita sa itong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation,
Mga kami Ginoo, imo kaming luwasos tanang dautan. At lagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay mahalayos tanang kasamok. Kaya paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Ginoong Jesucristo nikas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog, naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko rin manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Pakitang panag-inig sa unay. Kining ko dito sa Diyos, nagawag tang salas kalibutan, bulang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ang kamalay, kapalamat kanimo at ani pangulama, kumayo. Laos sa Diyos sa bagampi, aros kinabuhing daya. Come, Holy Spirit, and fill my heart. Come, Holy Spirit, set me apart. Come, Holy Spirit, to you I pray. Come, Holy Spirit, show me the way. Come, Holy Spirit, and heal me now. Come, Holy Spirit, and help me now. Come, Holy Spirit, and mold me now. Come, Holy Spirit, and use me now. Pour out your grace upon this place. I feel your healing touch in your warm embrace. Renew my life, Lord Jesus Christ, that I may bring your love and peace through all the earth. Pour out your grace upon this place. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa magasa sa langit.
Bantayi ang grasyang imong gihatag. Itugog na magtubo kanon dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa mong kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit at kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamgong gipili siya aron mahimong santos. Nang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoo Kristo, imong anak, ug hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangtudan. Orasyon perata alang sa ulan. Among higumaw nga Amahan nagbubuhat sa kalibutan ug sa tibuok universo ug sa nang mga anindog nga kinaiyahan nga nagpalambo sa imong mga buhing binuhat. Pababsanon kami naghangyo kanimo sa pagpadala og ulan nga kinahanglan kaayo sa amo ang nasod ning panahon aron sa pagpatubig sa amo ang mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa mga lawas ng panginahanglan, ug haron pagpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos nang magmando, ang hangin ug ang dagat musunod, ipandong imong kamot, magagahom nga Dios, para muhunong na ang nabangis nga El Nino, musugod na ang naandang tiempo sa ting-ulan, aron pagpungan ang bag-ung-ung nga krisis. Maluluyon nga mahitagong Diyos, kabati din kanamo ang timos nga gugma, alang ni ining kalibutan, ug tanan nga naglibot ni ini. Nining panahuna sa panginahanglan, O Diyos, himuha kaming mas mapaambit pa, mas moalagad pa, mas mahigugma pa. Kinamong gipangayo pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Bilin sa Guadalupe, San Jose, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Atong pasalamat sa itong regular donor sa TV Mass. Tagan salamat ninyo. Atong choir karon St. Joseph the Worker Charismatic. Atong pilgrims and offerers, Catholic Charismatic Holy Cross Parish. Sa itong Rosario Lectors, Divine Mercy Devotees of the Holy Cross Parish. O tanan, may appeal salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaan kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah, by the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Ma'am, kadito sa ma'am ha? Kadito sa ma'am, excuse ha? Sir? Ganina ba? Nakitaan ta ka nangalawat ka? Pero wa man nimo kan ma'am, gano'n mo giputos sa panuyo? Para unsaon man to nimo? Sir, ingon ini. Taas kayong panahon nga na makasud og simbahan akong amahan. Ngano Wa di ay? na siya makapangalawat ko kay nang masakiton. Masin lang ko sa akong pagpakalawat niya sa akong gidawat ganina. Maangko niya ang kayuhan. Mauday nga imong giputos? Dili man na pwede, ma'am. Okay, kung sa man gani akong gibuhat, ako na may baw mga ipasaylos Ginoo. Ni amang si mong senyor, ato lang pangutana kung gusto ba nang imong gibuhat. Unsa man imong senyor, wa man niyang kalawata, iya mang giputos sino sa panyo kay dadun sa ilaha. Kasi mo pakalawat sa amang sakitong kamahan. Sunod gani pananghid ha. Okay, o senyor. Mananghid ay kung mananghid lang ka, tugutan ka sa sakura, nga tagaan kang instruction sa paggamit ni Ana.
nindot kayo ng imong intensyon, no? Nga nahigugman imong amahan masakiton, no? Pero mananghid haron tagaan ka kay naamay daghang paagi nga diin mahatdan ang mga masakiton pinaagi sa mga lay ministers. Pero ang punto ng igsoon mao nga kining lawas ni Kristo gini siya gyud body of Christ nimo ni ato ni siyang respetuan kay lawas sa Dios, no? Kunya ato higugmaon ni siya ug ato sa gyud dawaton ni siya sa dakong pagtuo. Mabitaw nga kung mukalawat ni ini kinahanglan matuon kita. Muna kung kita na ata sa sala, wa mata mutuo sa sugo sa Ginoo. Munang di ta makalawat anak kay di na respeto. Wa mata mutuon niyo sabi nga nga lawas ni Kristo, pero sa imong kinabuhi, no, nakasala di wa na pagtuo. Ni mo nang kuno ta na. Mo sabita nga ang mga bata usahay, kita maguna di lang gani ana. Na sa gidikanan kwaon niya hostiyas niya ipakaon sa bata. Kay mo hilak man di tagaan, no? Ngano di man taga mo mesa ang bata. Pero ingon nato, wa man siya mutuo mo sa ibaw sa kaon niya abin niya sa na magwag lagkindi ug unsa. So dili sa siya kay batanto di siya man dili siya makasabot. Lagi nang pagtuo. Labi pa, no, atong bantayan ayo ginigimita ang lawas sa Kristo pinagi sa pagpatuo na sad. Man gani ang patuo nga sus na magay nasagpan agani ko nga mokuha sa ostiyas kay ilaw sa manok kay sabong ika Domingo. Ya, daghan kayong mga or ibutan sa ilang negosyo. Dili kana maayo jud kaayo. May was lang ibas lagi buhat. Pero gilal ka na nga respeto. Muna nga, pero ang kining lawas ni Kristo, gihatag ka na ito, alang gyud haron nga mahimsog ta, o gani mamaya ito mga sakit, no? Unya, muna nga, bisag kini, laipas mga masakiton gyud, no? Na sila, maabot dito kaayo, maabot dito. Muna nga ko siya nga, pananghid, kay kung ang pari, bisag kisa pari, makita na gyud ba, nga gikinahanglan jud kaayo, no? Mahimo gani, no? Makita ng paring rason nga tugutan ka pagpada sa imong amahan. Kay imong intensyon umaayo, dako ka pagtuo, unya alang sa masakiton. Pero naagi na siya aron makadiligar ang pari diha kanimo, no? Mauna nga ini pagiha ang lawas ni Kristo gyud maabot sa mga masakiton, no? Kutos mahimo ang simbahan magitaan tarang medyos nga maabot ngadto sa masakiton. Basta lang na ang pagtuo. Hibaw ko, duha ka niyo sa magibuhat, pero gyud himuod kanimo kay imuhang tuyo mao gyud nindot kaayo. Yang ang lawas ni Kristo madawas yung mga masakiton nga imong gimahal. Ang Ginoong kita ni ana, pero ibarte gyud nga mananghid aron tabangan ta unsay sakto paagi nga dili unta maingon nato nga dili berespetuan ba ang lawas ni Kristo. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban